matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 25 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lesiete. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, barato nga Noche Buena Products mapalit sa diskwento karavan o kadiwa ng Pangulo. Selebrasyon sa DAPC Week gitapos sa Unity Run Zumba. Iligan City East National High School Asilo Badillas Memorial School midaog sa contest sa advokasya kontra ginadiling druga. Sa kauluhan, kaso sa dengue sa Pilipinas mukabat na sa kapin 300,000. 75 ka mga repatriated overseas Filipino workers gikan sa Lebanon nakauli na sa nasod. Hulga sa kinabuhi ni Presidente Bongbong Marcos gikonsiderar isip national security concern. Balita sa gawa sa nasod, Japan giplanuhan ang pagtangtang sa death penalty. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 6 anyos nga Kristohanon sa Pakistan gibiktima sa security guard. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, ibaligya sa Disyembre 4 ug 5 ning tuiga sa Iligan City Public Plaza ang barato nga Noche Buena Products sumala pa sa Local Price Coordinating Council LPCC atol sa ilang 4th quarter meeting. Sumala pa ni Maria Lourdes sa Tiongkos sa Consumer Protection Division sa Department of Trade and Industry Provincial Office. Gikatakda nga mobaligya ang mga retailers gikan sa Cagayan de Oro City sa diskwento karavan. Gidasig usab ang mga local vendors nga mobaligya sa karavan og motanyag og 5% nga diskwento sa ilang mga Noche Buena nga mga produkto. Ang Department of Trade and Industry Provincial Office ang gitahasan sa pagkoordinar sa mga interesadong vendors nga mo-display sa ilang baligya sa karavan. Gipaybalo usab sa kapulisan nga adunay inspeksyon sa mga tindahan sa firecrackers og fireworks sa sunod bulan human sa seminar nga mobaligya nini. Gitambungan ang LPCC meeting sa mga representante sa Iligan City Mayor's Office, Business Permits and Licenses Division, City Information Office, Iligan City Police Office, National Food Authority, City Agriculture Office, City Veterinarians Office, Economic Enterprise Development and Management Office og DTI Lanao del Norte. Gitapos sa Unity Run og Zumba ang pagselebrar sa Drug Abuse Prevention Control Week nga giapilan sa mga ahensya sa lokal ug nasyonal nga kagamhanan. Giadbokasya ang pisikal nga mga kalihukan isip paagi aron ma-divert ang atensyon sa persons who use drugs sa ginadiling droga. Ingon man magwagtang ang mga dili mayong epekto sa droga nga magresulta sa pagkadaot sa utok og panglawas. Sumala pa ni Roel Robio, ang head sa City Drug Abuse Council Office, ang DAPC. Tinuig nga kasalaulugan isip kampanya batok sa illegal nga droga.
tama nga prioritizing kontima nga prioritizing the head-based approach in drugs abuse prevention and control. Mi-champion ang Iligan City East National High School sa moral contest. Ingon man, nakuha sa Asilo Badillas Memorial High School ang unang pwesto sa reels nga susamang nagtumong sa kampanya batok sa illegal nga droga. Sumala pa ni Jima Nuno, usa ka magtutudlo sa Iligan City East National High School, nga isa ang moral contest nga ila ang giapilan aron i-advokasya ang drug-free nga komunidad. Sa reels, usa pinaagi ni Dresel Invention, estudyante sa Asilo Badillas Memorial School, ang pag-agni niya sa kabataan sa daotang epekto sa ginadiling droga. O karon sa balita sa kauluhan, moabot na sa kinatibuk ang 340,860 ang mga natahong kaso sa dengue sa Pilipinas, sumala pa sa katapusang tali sa Department of Health. Sugod niya bulan sa Enero 1 hangtod sa Nobyembre 16 ning tuiga 2024, kung asa mas mitaas og 81% kumpara ni atong 2023, nga mokabat lamang sa 188,574 ang natahong kaso sa dengue sa susamang bulan ni atong nakalabayng tuig. Sumala pa sa taho sa Departamento sa Panglawas, mas jutay lamang ang mga namatay niining tuiga, adunay 0.26% kumpara sa 0.34% nga natala ni atong 2023. Pagpatinaw pa sa ahinsa ang pagkunhod sa mga namatay sa dengue tungod kay gipili sa mga Pilipino ang magpakonsulta og sayo sa mga tambalanan. Panawagan usab sa Departamento sa Panglawas ngadto sa publiko nga tinahon ang kalimpyo sa mga lugar kung asa kasagarang nagpundo ang mga lamok aron makapadaghan, labaw na sumala pa sa mga rehiyon nga naapektuhan sa mga nangaging bagyo. Samtang napagawas usab ang Departamento sa Panglawas sa ilahang 4S strategy aron masumpo ang pagkuyanap o pagdaghan sa dengue sa naasoyng lugar. Nakabalik na sa nasod ang dugang 75 ka mga Pinoy gikan sa Lebanon isip 91st batch sa mga repatriated overseas Filipino workers. Gumikan gihapon sa nagpadayon nga kagubot sa tunga-tungang sidakan. Gisiguro ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak nga tanang mga overseas Filipino workers gikan sa Lebanon ang midangat nga luwas sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Domingo. Nakadawat usab kon makadawat usab og hinabang gikan sa gobyerno sama sa DMW ug dugang hinabang usab gikan sa Department of Social Welfare and Development sama sa Financial ug Livelihood Assistance aron subli makasugod dinhi sa Pilipinas. Makadawat usab kini og educational vouchers gikan sa Technical Education and Skills Development Authority kun TISDA alang sa mga skill set nga kinahanglan nilang makatunan. Samtang padayon usab ang repatriation program sa national government alang sa mga overseas Philippine workers nga naipit sa kagubot sa tunga-tungang sidlakan. Gikonsiderar sa National Security Council NEC isip National Security Concern ang hulga ni Vice President Sara Duterte sa kinabuhi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini human gisulti ni Vice President Sara nga kon siya ang namatay, ipapatay usab niya si Presidente Bongbong Marcos. Gisulti ni National Security Advisor Eduardo Anyo nga imbestigahan nila ang nahitabong nga pagpanghulga sa kinabuhi sa Presidente sa Pilipinas kung asa sumala pa niya tulubago nila sa nahimong pamahayag sa Vice Presidente. Nakiktambayong na ang NEC sa mga otoridad o intelligence agencies aron imbestigahan ang mga mihimo sa krimen kung unsang klasiha sa mga pagpanghulga o motibo ang gusto niini batok sa Presidente sa Pilipinas. Giawagan usab ni Anyo ang publiko nga mahimong kalmado o siguro niining himuon niya ang tanan kauban ang ilang ahensya aron magpabiling luwas ang kinabuhi ni Presidente Bongbong Marcos kung asa gidala niini ang konstitusyon, mga institusyong demokratiko o mga chain of command sa tanang panahon.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagplano ang nasod sa Japan nga pagatangtangon ang sentensya nga death penalty sa ilahang konstitusyon human nga giduso kini sa mga eksperto. Kini nga anunsyo gipagawas human nga nagtigom ang grupo nga gilangkuban sa mga kanhi pulis, abogado, magbabalaod og akadim. Gidepensahan kon na depensa sa gobyerno nga ang death penalty usa ka gikinahanglan nga sentensya alang sa mga bugat nga krimen sa nasod. Ang naasoyng plano nga pagtangtang sa death penalty usa ka lakang aron nga magmugna ang nasod nga magtakda og sayop nga mga sentensya o dugay nga paglihok sa kaso mga anaa sa death row. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka babaeng Kristohanon nga nag-edad og 6 anyos gilogos sa usa ka security guard sa ilahang tulungaan. Sumala pa sa nasong Kristohanon, gilogos siya sa nasong security guard tungod kay nahibaluan nga siya og iyang pamilya mga Kristohanon. Nakakita usab ang iyang inahan kon ang iyang pamilya nga ang naasong Kristohanon adunay pula nga mansa sa iyang uniform o bunog sa iyang kamot. Ang nasong Kristohanon nagpatambal pa sa kasamtangan apan padayon ang pamilya sa pagpasaka og kaso batok sa security guard. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging amihan padayon makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon, Intertropical Convergence Zone ang makaapektar din sa Mindanao. Ang Mindanao ang makaangkon ng madagomon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan tungod sa epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Batanes, Cagayan ug Apayao makatagamtam gihapon sa madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan epekto sa hanging amihan. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod makasinati og madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:02 ug mosahop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar, Kabisaya, Noribi. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon.